ining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo. Nga magkausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Diyos, ngadto sa iyang katawan. Mauy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos na pagsabwag sa tinuod nga Ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling Ebanghelyo. Tuluman nun nga gihatod ka sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ibang putling atong ablihan ng atong Biblia sa Marcos Kapitulo 3, versikulo 19, hangtod sa 30. Ang giingon diri, Unya misulod si Jesus sa usa ka balay ug nagkatigom na usab didto ang dakong panon sa katawhan. Tungod niini si Jesus ug ang iyang mga tinunan, wala na higayon sa pagpangaon sa pagkasayod ni ini sa iyang mga kabanay nangadto sila aron pagkuha kaniya kay nabalitaan manila nga nabuang siya unya ang pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nangabot gikan sa Jerusalem miingon at naa kaniya si Bill Sibul, ang pangulo sa mga yawa mao'y naghatag kaniya gahum sa paghingilin sa mga yawa. Tungod niini ini gipaduol ni Hesus ang mga tawo o gisuginla niya sila mga sambingay. Unsaon man ni Satanas paghingilin kang Satanas. Kung ang mga tawo sa usa ka nasod magunay pag-away, mapukan kanang nasura. Kung ang mga sakop sa usa ka panimalay magbahin ug magunay pag-away, mabungka gayod ka ng panimalaya. Busa kun ang gingharian ni Satanas. Magkabahin-bahin, dili kinimulungtad, kun dili mapukan og matapos hinuon. Walay makasulod sa balay sa usa ka nga kusgan ug makakawat sa iyang mga kabtangan. Gawas kun iya unang gapuson ang tawo nga kusgan. Unya makahimo na siya pagkawat sa mga butang sa maong tao. Timan ininyo kini, mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang mga sala o sa tanang dautan nilang sulti. Apan ang tao nga nagpasipala sa Espiritu Santo, dili gayod mapasaylo kay nakabuhat man siyag sala nga dili gayod mapapas. Gisulti kini ni Jesus kay may pipila man ka mga tao nga miingon nga siya May the Lord bless the reading and meditation of His Word. Sumala sa atong nakita ni atong miaging Domingo mga kaisunan ni ining sa atong agtuon sa Ibanghilio sumala ni Marcos, na usab pagkabangi si Kristo ug ang mga iskriba ug Pariseo ug bagang panun sa katauhan ang nagalirong sa atong ginoong ng Kristo, nagbuhat si Kristo ug mga milagro. nagwali si Kristo mahitungod sa gingharian sa Dios ug mas daghan pang mga tao, nagkadaghan ug nagkadaghan gayon ang mga tao nga miduol kang Hesus O grabe kaayo kabaga ang mga tao nga nagsunod kang Hesus to the point nga wala na sila'y higayon pa aron mukaon. Ug pipila sa mga suod kaayo nga parinte o kabanay sa atong ginoong Heso Kristo, nagtuo nga siya nalisuan sa maayong pangisip. Maunga ang mga iskriba ug pariseyo, aduna na may chismis nga nalisuan si Kristo sa maayong pangisip. Ilapod nga gisakyan kini nga balita o miingon sila sa versikulo 22 nga si Kristo nag-abog, naghingilin og mga yawa sa gahom ni Bilsibol or sa gahom ni Satanas, of course. O gipadayag ni Kristo ang absurdity sa ilang posisyon. Ang but pasabot ni ining absurdity, katawanan kaayo. Ang ilang posisyon binata ang ilang gisulti mga kaigsuunan. Tungod kay kung si Kristo naghangilin ug mga yawa sa gahum ni Satanas, nan si Satanas nakigsangka sa iyang kaugalingon. And this would be ridiculous. Katawanan kaayo. Abnormal, childish. Sa tinuod lamang si Kristo naghangilin sa mga yawa sa iyang kaugalingong gahum o sa gahum sa balaang espiritu. Jesus by His own power has entered into Satan's stronghold o gibungkag ni Kristo ang gingharian sa yawa. O kininga mga kaigisunan nagapakita lamang gayod sa pagkabuta sa mga iskriba o sa mga pariseyo. dayon, nagpronounce si Kristo og seryoso kaayo nga pronouncement mahitungod sa sala sa pagpasipala batok sa balaang espiritu ug mao kini ang sala nga dili nagayod mapasaylo Marcos kapitulo 3 bersikulo 28 hangtod sa 30 timan inin in kini mapasaylo ang mga tawo sa tanan nilang mga sala ug sa tanang dautan nilang sulti Apan ang tao nga nagpasipala sa Espiritu Santo, dili gayod mapasaylo, kay nakabuhat man siyag sala, nga dili gayod mapapas. Gisulti kini ni Jesus, kay may pipilaman gud ka mga tao nga miingon nga siya giyawaan. Unsa mangyod ang tinuod nga kahulugan, niining sala nga giingon ni Kristo nga dili na mapapas o dili na mapasaylo ato kining tubagoning takna sa kagabihon once and for all ug ginaot nga andamon sa Ginoo ang atong kasing-kasing ug una the description of the unpardonable sin ang paglarawan ni Kristo sa sala nga dili na gayud mapasaylo ug dili na gayud mapapas so gi-describe ni Kristo ni ining puntuha ang kasalaanan nga wala na gayoy kapasayloan o gisugdan kini ni Kristo pinaagi sa formula sa panultihon nga kasagara niyang gigamit sa Biblia kining pulo nga sa pagkatinuod sa pagkatinuod or truly truly I say unto you but pasabot sigurado gayud kini tinuod gayud kini of course isip Dios nga walay sala ug wala isala, gayoy bakak sa iyang baba -ba, o kasing-kasing ang tanang gipamulong ni Kristo tinuod gayod pero aduna siyay ay mga gipamulong nga importante gayod kaayo mao nga iya kining gisugdan sa formula nga sa pagkatinuod sa pagkatinuod sultihan ko kamo kini nga formula mga kaigsuunan nagpasabot kini nga kini nga kamatuuran dili gyud nato kini baliwalaon gumikan kay ang atong eternidad mao ang nakasalalay ni ini o gisulti ni Marcos kanato nga ang tanang matang sa sala mahimo pang pasayloon sa atong Ginoo well this is not talking about universalism wala kini nagpasabot nga ang tanang mga tao sa tibuok kalibutan maluwas apan si Kristo nagsulti nga adunay paglaom alang sa tanang mga makasasala bisan pag unsa kadautan ang imong kasing-kasing higala bisan pag unsa kadautan ang imong kalag at tubangan sa Dios kung ikaw maghinulsol at gayoy paglaom sa kapasayloan ang tanang matang sa sala mahimong mapasaylo sa atong buhi nga Dios Mao oh, kini giingon sa Isaias kapitulo 1 bersikulo 18 ang giingon diri tamis kayo nga saad sa atong buhi nga Dios ingon ang Ginoo nga ri kamo og maghusay kita bisag unsa pa kapula ang inyong sala maputi kini kaayo bisan pa kinig dagtom pula maputi kini sama sa balhibo sa karnero now si Kristo nagsulti nga ang tanang matang sa sala mahimong mapasaylo sexual sin divorce, murder, drunkenness, robbery, abortion, pagpakuha og bata, the persecution of Christians, si Pablo Manlulutos Kanhi, bisan pa ang pagpasipala, gilukat ni Kristo pinaagi sa iyang hamili nga dugo ang tanang mga katauhan nga iyang gipili. aron sila makabaton o kapasailuan sa ilang mga kasalanan. No matter how terrible your sins, bisan pagdagtum pula kini, mahimo kining paputiyon ni Kristo sama sa nieve, sama sa snow. Ang atong buhi nga Dios puno kaayo sa kaluoy sa tanang nagatawag kaniya. Ang Dios magpasaylo gayod sa hilabihan gayod mga kaigsuonan. Ang butpesabot ni ining pulong nga pasailo, Kining silo ba? But pasabot laktawan or send away. Og sa nasod sa Israel, giillustrate kini pinaagi sa kining gitawag nila og scapegoat, ang kanding ilang ipatong ang ilang kamot sa kanding ang pari in behalf of the people, ang tanang sala sa katawhan sa Israel ibalhin dito sa kanding and then ang kanding buhian dito sa disyerto aron siya mamatay simbolo kadto sa pagpapas sa Ginoo sa kasalanan sa Israel adunay substitute ang kanding ang scapegoat mao ang substitute si Kristo ang katumanan ni ini gumikan kay gipatong sa abaga ni Kristo ang tanang mga sala sa nagtuog nagsalig kaniya gipasan kini ni Kristo og siya namatay didto sa cross sa kalbaryo With the sacrifice of Jesus Christ, our sins have been fully removed. Maunga ang giingon sa salmista sa Salmo Kapitulo 103, versikulo 12. Ang giingon diri mga kaigzuunan sama sa gilayon sa sidlakan, gikan sa kasadpan. usab ang gilayon sa pagwagtang niya sa atong mga sala, dalaygon kaayo ang atong buhi nga Dios. Apan matod pa sa atong teksto ning takna sa kagabhion at dunay usa ka sala nga dili gayud mapapas o wala gayoy kapasayloan. Girecord kini ni Marcos, girecord pod kini ni Matthew ug gikan kini sa baba sa atong Ginoong Hesus Kristo. Karon ang pangutana mga kaigzuunan. Unsa man kining salaa ah, nga wala na gayoy kapasayloan? Well, ang giingon ni Marcos sa atong teksto, maukini ang sala sa pagpasipala sa balaang ispirito. Kining sala sa pagpasipala, mga kaigzuunan, blasphemy kung sa English pa, kasabot kaayo ang mga iskriba o pariseyo niini. Kining pagbugal-bugal sa ngalan sa atong Dios, o kining pagpasipala sa karaang tugon, ang silot niini ini kamatayon, batuhon, Labayon og bato, palantigon og bato ang usa ka tawo nga nagpasipala sa atong Dios sa daang tugon hangtod nga siya mamatay. Pero unsa mang kining pagpasipala batok sa balaang espiritu? Unsa mang kining sala nga wala na magyud kining kapasayloan, dili na mapapas. Kining pangutanaha na, nakapalibog kayo sa daghang mga theologians o komentarista sa tibuok kalibutan unsa man gyud kining sala nga dili na mapasaylo how do you know if you have committed it unsaon man nimo sa pagsayod nga nakapasipala na diay ka sa balaang espiritu kahadlok ba kay kung nakapasipala ka sa balaang espiritu dili na gyud ka mapasaylo hadlok kayo mga kaigsuonan but we must be clear mga kaigsuonan kining pagpasipala batok sa balaang espiritu sala kini nga mabuhat gihapon sa mga tawo bisan pa sa atong kapanahunan karon kay ang giingon diri not today or in the ages to come oh sa giingon sa Matthew chapter 12 verse 32 basahon nato ug utro so ambot pasabot kini nga sala mabuhat gihapon kini sa mga tawo karon kining sala nga dili na mapatay mapasaylo ang giingon diri uh, Apan magsultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gayon mapasaylo, karun ubisan bisan kanusa. So meaning to say, mga kaigzunan, kiningasala mabuhat gihapon sa mga katauhan karun. And Jesus is giving a solemn warning that applies to our generation as much as it did to the generation to which Christ was speaking. Now, Adunay pipila ka mga tawo nga nag-ingon nga kining sala nga dili na mapasaylo mao kini ang pagreject sa atong Ginoong Kristo. Kung i-reject kuno nato ang atong Ginoong Kristo, dili na kuno mapasaylo ang atong kining sala. But what about Peter? Di ba si Peter gi-reject niya si Jesus Christ three times yang gilimod? What about Paul? Gi-reject ni Pablo si Kristo. They both rejected Jesus both Paul and Peter. Sa tinuod lang, mga kaigsuunan, mahimong mureject ka sa atong ginuong Heso Kristo at one point of your life. And then at another, nablihan ang imong mga mata, imong gidawat ang atong ginuong Heso Kristo. Well, ang mga karismatik o ang mga Pentecostal nagsulti nga kini nga rejection sa balaang espiritu mao kini ang rejection sa nindot nga pagpanglihok sa balaang espiritu kining gitawag speaking in tongues o mga miracles mga haraka bababasiya karababasyanda karababasi mga gan, gan, mga ingon ana pero dili kini mao igihisgutan ni Kristo ni ini nga passage kung atong tanawon so you cannot interpret this to mean your interpretation that when you question the doctrine of the speaking in tongues you are blaspheming against the holy spirit uh, Dagang daghang mga pentecostal moingog ayo gi na Kay basig sa pagquestion nimo nakapasipala na ka sa balang espiritu. No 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 no. Do na poy mga tao nga nagtudlo nga kini nga sala, pwede kini nga mabuhat sa tinuod nga Kristohanon. Ug mabuhat kini sa tinuod nga Kristohanon, mawala ang ilang kaluwasan. Ato pud ka nang gi That is purely Arminian. Nagtudlo kining mga tawhana nga ang usa ka Kristohanon mawala ang ilang kaluwasan Pwede sila nga makundinar sa atong ginoo o mahukman forever. This warning, mga kaigsunan, dili kini-applicable sa tinuod nga mga magtutuo. Although kinahanglang atong sundon ang ginoo sa tibuok natong kusog, we must never presume on the grace of God. Unsa manggayod ang buot pasabot ni ining blasphemy against the Holy Spirit unsa mangyud ning sala nga dili na magyud kini mapasaylo Now let me tell you what Jesus is referring to unsa ba gyud kining sala nga dili na mapasaylo Kining sala sa pagpasipala sa balaang espirito mao kini ang pagbalibad sa atong Ginoong Hesukristo taliwala sa klaro kaayo nga ebidensya sa pagpanglihok sa balaang espirito sama sa gibuhat sa mga iskriba o pariseyo. Klaro kaayo ang pagpanglihok sa balaang espirito kang Jesus ni nagpalaya siya og mga demonyo. Klaro kaayo ang ebidensya. The evidence was abundantly supplied before them. Pero bisan og klaro kaayo mibalibad ra gayud gihapon sila sa atong buhi nga Dios. It was openly denying Christ against the clear knowledge about him. Klaro na kaayo ang ebidensya in other words. Nasayra nila ang tanang kamatuuran sa Ebanghelyo, gikan sa pulong sa Dios, nga gipadayag kanila pinaagi sa gahum sa balaang espiritu. Pero dili gyud sila ganahan nga mudawat niini na sabda nilang minsahi sa ebanghelyo kasi sila kasasala na a na nga dautan sila ug si Kristo nagpalansang dito sa krus, alang sa kaluwasan sa mga katawhan na sabda nilang minsahi sa ebanghelyo apan nagdumili gihapon sila ang mga eskriba ug mga pariseo mga kaigsuunan dili sila ignorante sa balaang kasulatan dili sila ignorante Nakita nila, gibanhaw sila sa ros, gikan sa mga patay. Si Kristo ang nagbanhaw, gikan sa mga patay. Ga-emergency meeting, hinuon sila. O gusto nilang patyon sila sa ros, imbis nga mo bow down sila. Upat kaadlaw na, nga gilubong sila sa ros. So, case closed na unta. Grabe ka ang ebidensya. Dapat silang musurrender na sa atong buhi nga Diyos. Gapa-emergency meeting. Nagingon nga unsa may atong buhaton kining tawhana gabuhat ug daghan kay milagro. Unya gusto nilang patyon si Lazarus, Tungod kay gumikan ni Lazarus, Daghan ang mituo. Now, klaro kaayo ang taho sa mga gwardiya. Nga si Kristo na banhaw gikan sa mga patay. Nahimo silang daw sama sa patay katong mga gwardiya. Nakita nila ang anghel nga giligid ang ang portahan nga bato sa lubnganan ni Kristo ug migawas si Kristo gikan sa lubnganan ilang gi-report kini sa mga iskriba o pariseyo. Unsay gihimo sa iskriba o pariseyo. Gi suhulan nila ang katong mga gwardya. ug nagmugna silang istorya nga ingnan ninyo nga samtang nangatulog mo, gikawat sa dusi ka disipulos ang lawas ni Kristo. unya gipagawas nga nabanhaw siya, pero dili god tinuod. So you see, klaro kaayos ang tanang ng ebidensya, but they still refused it mau ka na ang sala sa pagpasipala sa balaang espiritu kay nabanhaw si Kristo sa gahum sa balaang espiritu. Klaro kayo ang ebidensya. Apan may balibad gihapon sila. Roma Kapitulo 9 Versikulo 4 hangtod sa 5 Ang giingon diri mga kaigsunan, kay sila mga Israelita man sila mga anak sa Dios ug gipaambit sa iyang himaya ug naghimo siyag mga kasabutan uban kanila ug gihatagan sila sa balaod ila ang mga matuod nga pagsimba ug nakadawat sila sa mga saad sa Dios kaliwat sila sa mga patriarka ug sa ilang kaliwatan na tao si Kristo. Ang Dios nga labaw sa tanan, daigon unta hangtod sa kahangturan. Amen. Subot pa sabot. They had all the privileges and evidences. They had the prophecies about the Messiah. Ug ituman mga tagna mahitungod kang Kristo na saksihan nila. Ug ang ilang conclusion kung kinsa si Kristo? Giyawaan kuno si Kristo. Nag-abog kuno siya og mga demonyo sa gahom sa yawa. That was blasphemy. Pagpasipala. It was deliberate rejection. Taliwala sa mga ebidensya. Mibalibad ragihapon sila. With all the revelation, mga pagpadayag sa ginoo kanila, Mibalibad ragihapon sila. They blasphemed the revelation of the Holy Spirit. And in addition, mga kaigzunan, gipadayag gayud ni Kristo kung kinsa siya. Yes, for the most part, Jesus had veiled himself most of his life. Sulod sa 30 katuig, nagtubo si Kristo didto sa Nazareth. Isip usa ka panday ang mga ginikanan ni Kristo adunay little idea kung kinsa bagayod si Kristo that he was really God in the flesh sa unang tuig sa iyang ministeryo, gisugo ni Kristo ang mga yawa nga dili magsulti kung kinsa siya. Gisugo ni Kristo ang mga gipangayo niya nga dili ipanabi kung unsa ang iyang gibuhat. O si Kristo nagsulti og mga sumbingay ang identity ni Hesus Kristo gitago niya sulod sa daghang mga kapanahunan. Pero tanawa ang nahitabo dito sa Galilea. Gihubo ni Kristo ang tabon o gipakita ni Kristo sa daghan kayong mga higayon ang iyang gahum pinaagi sa pag-ayo sa mga masakiton, pagbanhaw sa mga patay ug pag-abog sa mga, mga demonyo. And most important, si Kristo nagwali ug nagtudlo mahitungod sa gingharian sa Dios o gipasabot usab ni Kristo ngadto sa mga tinunan ni John the Baptist kung kinsa gayod siya. And besides mga kaigzunan, ang mga makasasala na bag-o, napasaylo, ang trabaho sa balaang espiritu, ang pagpanglihok sa balaang espiritu, gibubo gayod abundantly dito sa Galilea. Ugun sa gihapon ang tubag sa mga iskriba o pariseyo niadtong adtong ni Kristo ad ang sala sa paralitiko nga iyang giayo. Unsay ilang gibuhat kang Kristo nagpasipala kuno si Kristo. niadtong adtong gi-welcome ni Kristo gi ang mga kubrador sa buhis ug nakigsalo si Kristo kauban kanila. It is interesting that these publicans and sinners had known little of Jesus before. Apan karon, ilang gidawat si Kristo Apan ang mga iskriba ug pariseyo nga nakailagay sila ni Kristo kay gasunod-sunod gud sila ni Kristo. Taliwala sa ilang dako kayong kahibalo kung kinsa si Kristo. mibalibat gihapon sila ni Kristo. And now, miingon sila nga si Kristo, demon possessed. Possessed ko no ni Bilsibub. Nagpanglihok ang yawa sa kinersuluran ni Jesus. Maunga, giabog ni Kristo ang mga demonyo. They were actually blaspheming the work of the spirit of God. Nagpasipala sila sa balaang Espiritu. The unforgivable. Ang dili gayod mapasaylo mga kaigzonan mo kining nakita gayod sa usa ka ang tataw nga mensahe sa ebanghelyo pero iya gid gihapon kining gireject. Kun kana mao ang attitude sa usa ka tawo wala nay kapasayloan. Now, applicable pa ba kini sa atong kapanahunan karon? Yes. Yes. Si Kristo, klaro kaayo nga gisangyaw sa atong kapanahunan karon. Wala na natabon, wala na itabon. Gisangyaw na ang atong Ginoong Hesus Kristo. Mahitungod sa minsahi sa kaluwasan, ang pulong sa Ginoo tataw gayod kaayo. Understandable. Bisan pag ang usa ka tawo wala ka eskwela o college or high school. Ang ebanghelyo gi-expound here and there. Apa ng mga katauhan nagadumili gihapon sa pagdawat sa Ibanghelyo. And therefore, they are at risk of committing the unpardonable sin. In other words, ang usa ka tao nga magpersist gihapon sa pagbalibad sa Ibanghilyo o pagdismiss sa tataw kaayo nga pinadayag sa Dios, Mubalibad gihapon sila ni Kristo they are in danger of being given over to their corruption by God. Ang but pa niini ni ini, kayo sa ginoo ang ilang kasing kasing. Bisan pa og maglingkod sila og maminaw sa pinakamadasigon nga magwalali, katulgon sila. O gang ilang hunahuna -huna, kanus a matapos ang wali aron kita makapaniudto na or makapanihapo na. But this would take years of denial. Jesus ministry at this point has been going on for about 18 months and the scribes were now in danger of eternal hell fire. Aw para sa mga kahigalaan nato nga naminaw ning takna sa kagabhion nga wala pagyod nila gibutang ang ilang pagtuo ug pagsalig kang Kristo. Ang atong hangyo sa matag usa kaninyo nga dili mo maglangan-langan Paghinulsol sa imong sala, ug dangup kang Kristo. Matod pa sa nagsulat sa Hebreo hanon, Do not harden your heart. Nakita ninyo ang minsahi sa ginoo ayaw pagpagahi sa imong kasing-kasing. Paghinulsol, dangup kang Kristo, karuna. Kay basin ulahin ang tanan. Makapasipala na kaugduro sa balaang ang ug wala na paglaom pa alang kanimo. Mag-amputa. Salamat o Dios ning takna sa kagabihon. Among kipangayo ang bunga sa ibang hilio nga nasangyaw karon palang kayod. In Jesus' name we pray. Amen. Gracias. and Graça amor. sa dugang ng mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.